Mihangyo ang pamilya sa namatay nga si Ronit Mahumot kinsa rider sa Boss Ironman. Ngadto sa publiko nga undangon na ang mga negatibong komento kabayan sa natabong disgrasya sa Kibawi Bukidnon ni adtong Pebrero 1, 2026. Sa pagiginabi sa XFM Tagum News Team kang Jovelyn Mahumot, asawa ni Ronit Mahumot, doble matod ba ang sakit nga ilang gibati. Sa gayon nga doon na sila mabasa sa social media nga daw sa gibasol ang iyang bana sa disgrasya. Sang litataw ang kuha sa CCTV nga aksidente ang maong panghitabo. Sakit sa amo ang part usahay kay kanimang good si Ron is very responsible driver, and then sa amo man good nga side dili gid lalim ang mawadaan. The fact na ang akong husband grabe kabutan nga tao, wa gid sila kaila, grabe responsible, mingon ko responsible kay Hangyo ni Jovelyn nga maginahinay og sulti og sakit sanglit makaapekto kini dili lamang kaniya kung dili lakip na sa ilang duha ka mga anak. Dugang ni Jovelyn nga usa ka responsableng driver ang iyang bana sa pipila ka tuig na nang labay. Una pa man sila nagkaila, maong sakit alang kaniya nga sila ang nawad-an og mahal sa kinabuhi. Gibasol pa ang iyang bana sa ubang netizen. sakit sa amo ang part na murag mahimo gani nga mabasa na mo say di gid mi maka kuan nga mga way ba kay lain yun ang ilahang mga comment, which is accident is accident, so dili nato kami manggani ang nawad-an. Matod niya sukad ni atong nadawat niini ang balita sa netabo sa iyang bana nawad-an na kinig gana sa pagkaon tungod sa grabing kagool. Kahinuman nga human sa hitabo, sagol-sagol ang reaksyon sa mga netizen. Lakip na niini ang pipila ka mga individual nga gibasol ang rider sa maong panghitabo. Daghan indurali nga naapilan gans napa ni katong parak indurali murag halos kuan gid na siya, more in motor, so ang iyahang pugong sa motor, ang iyang kaaptik sa mata mo na nga kuan jud ko sa iyaha kanang kampantik ko sa iyang dinadan kay digid siya ingon mi nga kamuti driver. Luyo sa trahedyang gidangatan sa pamilyang Mahumot, nagpasalamat ang asawa ngadto sa management sa Boss Ironman Mindanao Cup nga wala sila pasagdi human ang aksidenteng kamatayon sa iyang bana o personal nga may bisita sa haya ni Ronit sa ilang panimalay sa Pro 4 poblasyon Montevista, Davao de Oro aron ipaabot ang simpatiya o pahisubo. Para makita og maabot ang ambisyon, dapat tinaw perminti ato ang vision. Mag Vision X Plus Health Gel Capsule adlaw-adlaw alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Lar Sanyol, XFM News.